Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Kung may kauban siyang duha kay daran ng mga babae, nagatang silang sakiran. Sundan ko siya bisag asa. Ug bantayan ko ang tanan niya mga lihok. Oh, nakasakay silang taxi. Hitsuraan ang mga babae. Ug nindot ubrog. Diligay buong ang madagin niya si daddy. Maagi pagkatunto si daddy ng bayana. Kay iya pang gipuyo o kondominium. Ug labi siguro hinatagan siya sa tanan. Kinalamahon ang pagpagkabuang sa kong amahan na babayana. Kinalamawa siya sa daan ni daddy. Ay, mul! Gustoy, susana. Tingog yan niya, murugig karoon pa magkatunog og mul. Karon pa bito, sa dugay na mga buwan. Uy, kasosyal man atong pangumprahan, day. Uy, kadato, nagis akong pagkumangkong gwapa. Ehem. Misabot niya kakahamis nun, day. Ay, niya imong kamot nun, dahi, nakaayo. Humok, nakaayo. Ay, kanindot yung kumadato ta. Uy, humok yung kamot na, kay wa na may buhat. Nya, ang ayan kay kas imong sinina, day. Uy, unya imong buhok no, uy, misabot niya kalumoy. Nagpariban ka, day, no. Pasawaya niya ako anda, day, ha. Seng, naan sa kanay pagighamda. So, god sa kaseng, suyaon ka. Unsa? Tiya, ari ta dirili nang lusing. Mamalitan niyo si Nina. Ug unya, mga unta sa dili pa ta mag-grocery. Uy, ayaw na day, uy. Ayaw. Apil day ka, ha? Apil ka, balibad man ka. Kamong duha ang akong pamalitan, tiya. Ay, di naman na siya ganahang mga bagos ni na day. Oy, sao pa man na tiguang naman na siya. Pari, hospital ta tiguang. Sa ikaw ra. Wana sa day ka bagkinang lagbagong si Nina. Aba day, ay, nga no god. Ay, day, apila na punog sandal day, pili day, ha. Unya, kanang bag day. Bag sa pitaka kay wag ko kabutang as kwarta nga imo hihatag na ako kuno ako pitaka day oy. Nasam din ni mo'y butang imong kwarta sa unasan. Sa bulsa god. Dili ay, Asam day seng. sa lamisas madyungan. Kamiman tayo ni mo sing. Lamiagin mo kinkiton sing. May gusto pa mang orderon, tiya Susana? Nang lusing? Naa na. May order ba ka Susana? Ikaw mo ang kasige Nga ka halos panglawgaw na. mapuno mga ni nga atong lamisas kadagas pagkaan. Siyaro, mahurot ni nato. Ingon na ikong hotman na to. Ako man na doon. Grabe. Sige tiya. Pag-order lang kay mo adto na ko sa CR ha. Ay, kini. Lamian ko ani kaniday ay. Ay, na kaniday ay. Lamian ko ani day. Katilaw na ka. Wa pa. Unya, lami mang na litrato di. Lami, yun na. Balikon ko dayon sila si tiya sa lamisa. Ay! Sorry, miss. Sige lang, okay ra. Sorry gid ha. Nabagaan ka pagawas ko sa CR. Okay ra. Wa mas ako magtan-aw good. Sige ha, excuse. Wait. Gikoptan ko nimo. Sorry. Eric, by the way. Ha? I'm Eric. Ikaw? Um, Sorry. Gusto lang kong magkikigala. Ha? Melody. Melody? Kanindot siyang pangalan. Sama kanindot siyang dagway. Melody. Salamat. Sige, Eric. Biyaan ta na ka. Kadiyot lang. Eric, gikoptan na sab ko nimo. Daga pa ka? Ha? Sorry ha. Preskur kay kong. Ingon lagi ko ini kung interesado ko sa kababae. Hope
you don't mind. Wow. Single ka? Single sab ko. Meant to be data. Eric, buhiin ang akong bukton, please. Balikon ko nang akong iyaan sa akong lamisa. Okay. Sorry. Pero may mo ko bang makuha ang imong numero? Asa ka magpuyo? Eric, daga ko. Pero sorry, prangkanta lang kang daan. Dili na ko available kung ugaling interesado ka man gyud nako. Oh. Excuse me. Wow. Tukan ko ito na. May prangka siya nga. Dili na siya available. Nga sa ato pa. Mahadlok tingin siya masiran sa kumahan nga. Mudawat pa siya laing manguyab niya. O baka nagpadugang sa pusta. Dili ti kalungan melody. Oh, kumusta inyo na kaganina uban sa imong iyan? Nalipay ko nga nalipay si Tia. Well, kung nalipay ka, of course, malipay usap ako. Salamat ha. Salamat na. Og may pakapin pa gyud na. Unsa man? Ang inisihan ay. Kaon una oy, og pakapinan ta kaunyag masahi. Kaganina pa ko nagpaabot nga manawag ka. Ganun karon ka lang. O sa ni balita ha? Hain na ipuyo ang iyang babay. Unsa gipuyo niya? Mahalon ba ang apartment? Dili, mami. Ha? Iya gipalitan og kaugalingong bay? Shit! I knew it! Hukukira gyud ka ng maong babae. Hinahinayan gyud ang hurot niya ng babayan ang atong bahan ni Eric. Oh my God! Dili ko maka-imagine nga kita na unya ang magkalisod o ka ng babayan na unya ang mahiyahay. Kundo po yan sa mga babae, mami. What? Sosyal! Iho, kinahanglang may buhaton ka. Kinahanglang magkabuwag sila sa imong amahan. Buhaton ko tanan. Nga malayo ka ng babayan kang daddy. Good! Bawsi si alang ka na ko, iho. Iya kong pasakitan. Busaan nga lang nga masakitan usap ka ng babayana. Mami. Unsa imong planong buhaton? Masayod ka raw niya. Kinalasultihan niya ko nimo, ha? Kung unsa may kana? What about kung panguyaban mo ka ng babayana, iho? Oh, Ilugas siya gikan sa mga amahan. Labing siguro ikaw ang iyang pilion kay batanon ka pa o gwapo pa. mami, inahan giti ka. Kaya nag-abot atong una-una. Mausap ka di akong plano, mami. Nga pahigugmaon ko si Melody. Ugo niya. Kung ma-inlove na siya na ako, anha na ako siya biyaan. Good, iho! Very good, Eric, anak! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!